Sige. Nay ka diri. Malagi. Nalagi ko yung problema lagi. Sa'yo problema din mo. Financial problema lagi. Pwede ko Problem. pwede ko naman kuyugan. Asa man ang asa man data? Snatch kunta. Ha? Asa mga snats? Siya dira ba? Bagski. Adlok ba ana? Madaot ana. Bagski. Pamilyado rin ba ko? Utang pag ng motor. Asa may akong ikuan o mapriso ko? Ako sabi, asa naman ko mangitag pangabuhi? Dali kayo na. Ako'y bahala nimo. Basta kuyugi lang ko. Ya, di ta masapit ana. Wa lagi. Sukat-sukat, wagi ko mabuli sa ano. Sige. Buyugan na lang ikaw. Bahala. Basta ikaw bahala ha. Ikaw bahala. Oo. Ako'y bahala nimo. Bro, sabot ha. Nga, dili akong motor gamiton kay pamanay pangabuhian. Sige. Katong ako lang akong gamitin. Oh, sige, sige. 1 hour later. Saman buskin. Hmm. Pwede na ka? Sige, sige. Sana natin target. Ano? Nasunahan. Bay, duga aja lagi. Bahas ni Agi lagi ron. Bitaw. Duga lagi ang bus nga para kulon karon no. Lit na kita sa atong padulngan nida. Ako unsa na oras to? Hapnan kita ni ron. Paknan mo lang. Oh, ni. At aya duga aya sa bahas oy. Wa bagid dayo. Total lagi. Sus. Lita ni ron. Wang mo kabante ato do. Lagi patayan ataya. Wala lang taan nila. Aya. Sus. Aptika kawatana. Sus. Kauban yaw. Araw. Ay kauban no. Paling Kauban na mo sa to. Mo to kauban no. tulong sutigdagan ba? Katong snas ba? Imo tong kaban? Klaro ha? Pag to gipalit ko sila kung po na. Kauban. Ito ko cellphone ba? Ilutang na ito. Awa. Dawe. Kumpare mo to? Dili, man ko kauban na to nila, boss. Di, siya raman to, boss. Ingon may kauban na to niya. Wa ko'y labot ato, boss. Pamilyado taong ko, boss. Maluoy mo na ko, boss. Pamilyado ko, boss. Wa ko'y labot ato, boss. Ah, kuyog ni. Klaro kayo. Mahulong mo motor dre. Ay, totoo ka na ka. Dado tayo presinto. Dado na ito na. Dayo, boss. Di, mo ko ato kauban, boss. Di mo ko kauban ato, boss. Boss! Boss! Boss, tulong! No. Boss!